May adlaw mga binati o minahal kong matalumon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, ako nagawhag sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business dire sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo sa lungsod sa Matalom. Bisag maghimo og mga mall guys, charot, mura po Pinoy. Pero at sa Pinoy bitaw, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo dire sa mga lungsod. O kadtong ganahan musuroy sa Matalom Boulevard, welcome mong tanan nga musuroy ngadto. Welcome mong tanan nga mutanaw kung unsa kaanyag ang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam mutabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Ako naghahangyo sa tanang taga Matalom nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong abtik nga Mayor Eric S. Pahulyo o mga kauban. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo o mo-invest o business diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo-invest o business diri sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo. Kasi ganahan mo mukan guys, maghimo og mga mall diri aron makumpleto na gyud ang kuan. Kasi ganahan mo maghimo mga pawn shop nga na ba. Ganahan mo kuan mga shake basta og daghan mo mga isda, mga prutas, welcome mo tanan diri. Ubagsak og mga kuan, daghan mo bugas, daghan mo mga groceries, basta ganahan mo diri maghimog mga supermarket. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. July 4 2022, iko live diri sa Municipality of Matalom. Iko pipi andam mutabang sa ekonomiya sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa moang lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga maghimo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and God bless sa mosanong nga mo invest o business diri sa lungsod sa Matalom.